pud may mangdang saging guys. Oh, gikan ni sa. Magkuan na kutsilyo te. Puntod kanang muning hinatag. Niya mi sa isang mama ni day may lang. Kutsilyo. Kare puti nga bato to ha. Oh, puti nga bato. Kita kami na dari. Ado lang magdanag ang igsuon dari kay mo. Nay puti nga bato guys. Puting bato sa puti. Mauna siya guys. Ha? Hi guys. Ug karon guys ani anak sab kami dinhi sa balay ni agamay la sa idang mama guys. Hinaita siya. Na may gihatid nga isda. Gikan ni La Familia Bulanos. Ala daghanag ay buwak sa tambis. Wow. Ang buwak sa tambis guys. Oh, daghanag buwak. Wow. Yeah. Grabe buwak ani guys. Oy. Induta. Di ana pud minabalik ari kay naghatid mig isda ug napay hinatag ni Aurelia vlog nga gatas. Masungod sa ilang papa ni agamay lang na guys. Ayo, maglungag ko na mig saging ug magkilaw pud mi guys. Guys, ito guys. Di ana mi sa ilang na naita siya. Mama ni agamay lang guys. Okay? Agong hadlang. Nalangan naman ni Suwan. Iman igsoon man. Haring suon. Mama ng Sheila. Tingso sa una inday sila kawasaday. Magdian pagsaging. Di gihatag ni Aurelia da. Magkilaw ka. Ang gipang-apod agata sa mga tiguang. Tapang tiya Oliva, niya Bibi. Uminang Ilay. Uy, mga daghang asin. Asa ba kang asin? Lo, ang mga tuubos ha? Bukan sila asin. Asa ka? Daghang to. Ako tayo daghang asin. Pagkatitian. Para mahatag ang kalimot ko. Asa na din na? Iyon ko kaniya te. Ang mga mabal. Ako makakadunod. Ijara pa dyan kaya ang mga tiguanga. Nalipaton sa kong tiguanga guys. Pasensya. Yan. Napos mo bata, gida. Diyan sa pangalan. Unsay ipapalit mo Guys, aga maghihatod ni mao ni. Ni ay isda. Mao ni maghihatod mo ni. Presko pa ni guys, kay gabi pa ni nakuha. Unja. Kaya ting paniud to naman ni, mao ni si King Stick 01. Og palihog ko sa pag-subscribe sa diyang channel. Mao ni siya nagkakilaw kay ingon si agamay lang nga magkilaw ko ay maniud to sa konomidad niya maglungag mig saging. Unja managbang na mi nato ilaw flora mi guys. Inighuman na magpangangan. Maglaro-laro sa pud mi guys ha. Kay mamalik na pud mig tagbilaran. Okay. Wala may ipaupan. Imo ipapalit. Subukan laman namo labong dai sakdan ng Edwin. Ipapalit na lamang si hindi sila laman dai mo ipa. Majong onto nay. Neta siya. Ya. Guys, mo ni si Daddy ba? Dati ang vlog. Di ako sa ila ning balik ko kay nay ang gihatod. Miss daw gatas. Nya gikan ni Aurelia vlog og nila Familia Bulanos. Okay. Ang marilo magatas ko ada ko biskwit. Marilong Bulanon. Kasi age mao po ni naghatag sa 300 kumada ang sila. Gamay ra intan. Wa pa man intan ko kuan sa ang vlog. Sa dinalaman ko na. Di gatas ako. Biskwit. Kay isda.
5 kilo isda ma, mangsi, magkilaw taron. Ano mo di sa mga gikan ko. Tutang kay birthday ng Uncle Mike. Ja, ang kuan isda kay City na mas gabi hamay nabilin sila hello si ato. Nagdas isda ang daghan na. Panghatag ko na magaman to Santa Cruz, wa ko nagbili ka. Entang, may malipay manggod po. Isi man silang panglili, di. Pang share. Oo, imo ray kinawon. Ingat lagi sining grabe. Ang mga silingan. Luoy, oy, di tagaan. May, Kulangan ang agian, di May. kayangay. luoy ag mga silingan. Unsa wanay imo? Ako no, sang dilaman ning mupugnit lamang pupunit to. Entang, nga na dyan may maluoy ta sa tisigataw. Maluoy dyan ta. Oo. Grasya mga. Arang, daghang pangrasya ihatag sa Ginoo. Oy ma, kung muli. Yung ihatag. Yung ihatag na, asin. Oh, dara. Napay asin na to na? Ihat, may. Umay. Topay asin imo atong isa. Sapa. Kay maghali. Sakto dire pud mi guys, gadag asin kay nahutdan dai sila asin. Ngan. Kay ready na si Inda. Ikaw lang. Ay wawag. Bakod sa garijet. Wa may sakjan. Ate dahan kita. Datang natin may na isa. Para ate. Hala. Sinang Tasya. Tayo mo may isa. Na may taga-dagat kay asin daghan mag-asin. Ay, ginawa ako. May taga-dagat. Ah. Pero tawanan to pag dagat. Haling sa ko kay. Di ba tabang ko, May? Ako ra no. Uy, simba ko. Ngano, istabil, parang Hawaii. Ali ating tabangan. Maghaling sa mi guys ha, kay maglengag mig saging. Hinuwag among abo kay Oh, anja kada man si kig stick nagkilaw. Maglengag. mura gyud Pilit, mura bitaw. Anong Pinapilit unsa sagbutan na pud ni Ronamo. Taon pod. Wa ko hinuan og buhay. Bibo mula dani no. Sos kami magkatapok log lang sa ami. Na maangay gid ka mag-vlog, May. Gibuha. May, maangay di ka mag-vlog. Unsa maputong? Anay daghan ako ako mag-vlog ko. Uy, mauwaw man ko. Mauwaw man ka. Parang daghanang tao naman pag Ala ka, nabuling na lang mag-inyong kuan. At ikaw kasi kay natutiniil ka. Di uy, ato kay Kung sinilas dali pang sulod. sagdira. Okay ra magtin. Di uy, sagdira magtiniil na ko. Butipod. Sagdira. Anang butipod to dito sud. Okay ra ka adyo. Sa kay do naman gadud. Mm. Para ignited pa ba? Wa na mari musiga. Si Sheila. Diya ang daga. Dara Sheila daga. Win. Dara may na ipus lighter. Uban nila man inday ina. Di ko mauban. Unja na si Agaw Mailara kami. Kuno kay kitang tanan ng hapit. Kita tanan mo to kay magpa-picture tani. Lagi ko maghatod. Na kami yung tayo maghatod. Kaliwat at tos puntod. Tagaan po Kita sa gaan, saging sisag. gas. Mais. Kanang mais may, wa na sugar. Put sila kay. Ganahan ko na ng mais. Tinuod. Nanghatod ka lo na apigyatag ni mo. Lami yun mo sila. Ningon tungo sa matang wa may guwang sang saging. Ingon po doon sa lo. Taon. Hindi dahil natag ni Marilo. Ingon din taon po itong day usa. Para maot. Yan ang sunod na lamang po tawa may guwang. Kalit ba dapod pag abot. May nanyo po daw sila. Pero okay ra man na. Nalugay po ka nakapudso at tulo no? Orang. Ha? Inyo ni nitong Dadaan gatas, dadaan po biskwit. Ah. Tapos isda daghan. Ay, salamat sa Ginoo. Wa pa di ka kay nung na kangato na bisa ko tindong laming bahay. Ah, pulong laming ba? Ah, dubitaw na, nakalimutan. Ah. Do, patagbay po dito po na si Za. Ay, adto sa kamalig. Nagputod pag atong bahay nga dito man na. Sa ilang kusina po. Sinanghilin ka ila mo pag nang hilin ka dito mapud na.
Kanato na Lami mo po di butang lami. Ang silingan pa dato lami nagbayhan ang gidara to. Tung bag-uno ning balina mo. Mo ba pero nakalala man ko sa jang naong. Ko asa ba maudi ay dadto din si Injo no. Agbata ra bang minitang, grabe kagamanten. Dara guys. Naghaling na siya gamay la guys. Kay maglangag nagsaging. Ako itong gihatdan ng kuwan. Nalipay si Bebe. Ang yatag kuwan to isda. Gidadaan ba to? Ayan! Naghana man eh. Ay, Gida- na kay babahawon ba? Unon. Gidadaan ba tong ino? Gihatdan. Gila-gila ko bata. Ay nagantin sa baita pa si burot ingkong kipa. Kipa to absunagay ni kalman mo suso. Asa long. Dai nga anak ko kaya ko gamay. Alam ko sa kamay mura naman sa tiki. Aram kong kagamay ng bata, aram kasong saging, so aram na to sa Ay, Mga mamakat ka ning gamay lang ikauban. Kay Bibo. Basta gahapon dito sa pangpang ba na may garaon. Si Agamay lang gipatupad kay mo tigkatawa. Mamaat gasig ko. Okay guys, dia si nang Tasya. Nagipakaon sa ijang anak. Sister sa tayo nga? Abita. Buutan ka adyo. Uy, wa pa na ipod mo mangaon. Ning amin ako na ning amin. Wala kay numdo pa. Ano na oh? Mura siya kahilakon no? Sa nga na sila basta makainom yung basta makaila. Makaila na din si Jamila. Luto mo sa kay na sila bisita. Evaluation sa taker man jada to pa paniton sa ila. Madyo kay mukhaan si Jagahi no? Mukhaan si Jagahi. Mau ba? Magpakirot si Zabuntag. Sa ganahan. Hindi na ilaman. Arang buti talo kay wa naman tayo ligog sige suroy. Ijara ka dyan. May! Katong natutas sa basketballan, Jim. Ko naligo gani alo kay lang tugnaw. Uy, grabe, mura naman lang. Igura ko nahimuwas. Mura naman tog bagjo. Ijara. Aw, kasag pa danig hangin? Kasag? Di man noon. Uy, dato. Kusog ah. Hangin og. O kahujan man po dadto. Ijara ka dyan. Hadlok ko naman datog. Uwan po dato. Kusog paminawon kay dakag atop. No? Madugani kay dahay basketballan. Nanong day lang nilang agmay. Wa palagi man dai sigla mga pod nang hinlo mag-usa. Intang. Hinlo. Dugang kadungag kay ng mga bata. Ay, Inday! Ang ka-cute. Gadujan siya guys na Inday! Langga, pagpandong langga! Nahuma na si Dagkaan guys. Si Natasha. Si Lula Tasha. Hindi, gitawag ka. Ni Lula Tasha, please. Please ni Lula Tasha. Binahog ning uban ka, day. Bless ni Lula. Very good nga bata. Yeah. Bantay kay mudog na dali. Ngkat-kat naman sa Katrin. Imong mamar may mudog na ni. Di man ni ilahon bata, di na ilahon. Kambal di ini. Maguwang re kanay manghod. Amo magkambal. Ay, isuon mo na sila. Murara ba mga turko? Murag mga kambal, kabay pong sinina. May ka? May ka? May da? Manig saging.